Nakapasa tanan og assignment? If wala mo kapasa, pwede man mo magpasa, no? Pero yun nga lang, late mo. Pero at least nagpasa mo. Okay. So, kinsay naglibog sa assignment, especially kadtong sa subnetting apart? Kani man to, right? Wala gi kalibugan. So, supposedly, ang inyong buhaton lang is to properly label a network. So, ang network, as the network, kamo po magbuhat. Kaya itong ipakita karon mo hatag tag sample ha. Guys, napa mo? Okay, nanonood na sila. Guys, makita ninyo ang screen, right? Yes, ma'am. Sige. Naamang ko nakita nga output dito nga wa na ko gi-expect nga mo ditong output. So ang supposedly output nato din hi guys kay kuan ha. Network siya nga connected ang tanan network, dili kay naka-separate ang network. Okay? So answeran na to ha based sa kadtong instruction. So duha ka environment inyo makita no? Packet tracer og si slide. Tama ba ko? Yes, ma'am. Sige. So, na ako'y nakita dito nga ang output is yung ani. Ayan. Ano, no? And then, ano po'y another dinhi. Tapos, switch dinhi. Then, end device dinhi. Okay, aha naman eh. Sige, gamitan ako nga wire to connect router to a switch. Straight. Fast Ethernet. So na ako'y output nga nakita nga giing-ani niya. Nagbuhat siya 5 ka network nga connected si router to a switch to a PC. And then basta kay 5 ka ing-ani nga type, no? So okay ra to siya 5, kaso lang as to kung gamito na nato ni ato ang subnet matrix, maglisod na mo no kay bulag-bulag man siya. So supposedly ang gibuhat ato niya is i-connect nimo ning router to router. So, para ma-connect na ko si router to router, gamit ko aning na ay timer. So, gamitan ako si serial 00 to serial 00 lang gihapon. So, with this case, kay ang requirement sa atong assignment kay 5 man ka network. So, karon anak ko'y 1 network, connection of the cable nga naa kay router 0 to the router 1 nga gamit ning kaning flash nga symbol nga wire, no? So, isa na siya ka network.
Another is kani isa na pud ni ka network gikan kay router nga fast ethernet padulong sa PC0, one na ka network. So basically naala pa lang koy tatlo ka networks dinhi, right? So para maupat, para malima na nato, pwede ko modugang dinhi. Naman eh. Pwede ko modugang dinhi, pwede pud ko modugang dere. Ay sorry. Dinhi. And end device. I hope okay pa mo diha, mga langga. So, ayan. So kay duha man ka LAN ang nasa atong router 1, right? Duha ka LAN. So gigamit na nako ning first, zoom in. Gigamit na nako ning 0, 0, 0 o 0, 1. As to the 1 nga port, gigamit na nako si 0, 0. So napa ko isa ka bakante for router 0. Okay? Asa na ni? Ingnan ako, okay pa mo diha guys, ha? Okay pa mo diha? Naka-relate pa sa kang Okay giyaw-yaw? pa, ma'am. Sige. So, kani akong gibuhat karon, 5 na ni ka network guys, ha? 5 na ni siya ka network. Again, unsaon ako pagkabalo nga ang number sa network sa ako ang exhibit or sa ako ang gibuhat sa akong gidrawing, no? Mailhan ako ang number sa network based sa number sa wire nga nag-connect sa akong router. So, kaning nga router, sa router 0, na siya tulo ka wires nag-connect sa iya ha. Pasabot na kay 3 ka networks. And then kani kay connected man sa PCAS, ayaw na siya i-account og ikaupat ha. Kani og kani isa lang na sila. So, nakoy 1, 2, 3, 4, 5. So, kana siya, pag ingana inyong answer dito sa assignment, good na siya, no? 5, naka-create na mo 5 ka network. Pero nag-create mo og another router din, hiwalay problema, no? Basta kay 5 lang yapon siya ka network. And then, ang inyo lang buhaton nato is, i-label lang ninyo, asa ninyo gamiton si 4.0. Assuming, nagamit ko direct 4.0. So, ang pwede na ko gamiton diha is from 4.1 padulong sa 4.30. Ayan. So, ingani lang akong i-check sa, no, wala, dili pag ito functional, and then kani, butangan ninyo label nga serial 000, unya butangan nyo address nga 4.1, or .1 lang. Ana. So, kana lang akong tanawon atong assignment ninyo, guys. Questions, guys? Kanya kani, dapat malabelan po na properly. Hi! Walay pangutana sa assignment? Nag-getch tanan unsaon? Okay, wa na nanubag. So I hope nakuha to siya tanan, right? Mali daw kang Jan. Sige. So ana siya Jan. Kani lang. So pag abot kung ipadayon ko ni siya, kani butang ang gyapon akong label nga SE 0/00 mangyapon eh. Nya butangan ako address nga .2. What if ma'am dili .2 akong nabutang diha? Why problema no? Kay basin bag ang gigamit ninyo dinhi dili 0, basi ang gigamit ninyo kaning pinaka last nga 2 to 4. Why problema? Basta kay na label lang niyo properly nga within sa range sa network nga inyong gipili. Okay, correct na mo ana. Yeah, so wala na butangan og SE. Unsa ra man 000. Sige lang, kuano ta na wala sad ako. Okay. Kailangan sad day i-label ang serial. Yes, kay i-label na to tanan para kung naana mo sa actual or kung magbuhat na mo sa packet tracer, di mo manglibog kung asa to. Unsa day ni? Unsa ning 2? Ahan ako ni butang. Kay pag ana-ana ba? Kay puhon ra pa maabot ra ba ta sa point nga dili na ta mag-click aning ing ani fast ethernet, di na ta ani. Sunod, dinhi naman ta. Kanina atong i-facilitate, diri na ta kanina nga commands atong gamiton. Okay? So, dapat ma-familiarize ninyo ang enable, unsa pa, config, kana inyong i-familiarize. Sunod ha. O, so, murag mali day mo tanan. Ako pud ma'am, abi kog ang subnet try i-label. Sige lang, pasayloon lang nato karon. Basta kay nabutangan ninyo aning mga addresses. O, timanan lang ninyo ha, kay what if nagbutang ka diri address nga 192.168.4.1. Tapos kay wa man nimo gi-label ang S00, nabutang nimo siya dinhi sa fast ethernet, magkabuang naman ka ana. Yeah, magkabuang na ka ana nga oy, imbis kay ang 4.1 dapat pang serial to siya,
nabutang nimo sa fast Ethernet kay naglibog ka asa nimo gibutang, wala man kay label nga unsa nga mga interfaces nimo butangan. Sige lang, pasayloon na tamo ato no. So karon kung na-label na ninyong tarong, ang next nga activity ninyo is ipa-function na ninyo ni tanan. Right? Okay ra na siya? Inyo na ning ipa-function gamit ang packet tracer nga simulator or ang mobile nga packet tracer. Okay ra na guys? Mao ni next ninyo ipasa? Ay, niabot baka akong tingog ani sa ilaha or wala. Okay. Okay ra. Sige, chat na lang. Okay. Okay, kaayo. Sige, inyo na ning ang next step ani once na label na ninyong tarong is inyo nang ipa-functional ang network. So, i-review lang ha kay basig mali pa inyong labeling. Okay. Sige. Sige. Padayon tas chapter OSI. Actually, nag-record dapat ko ani kay para inyo na lang paminawon para maka-proceed tas sunod nga ano. Yeah, pwede ra utrohon ang illustration. Ay, utrohon niyo sa sunod na lang nga submission ha. Nag-record ko ani siya sa chapter 4 para inyong paminawon para maka-proceed tas laboratory. Kaso lang pag end na ko sa recording, nag-error siya, wa siya na-record so nagkalas-kalas ko laway. Okay, so let's discuss chapter 4 of the network fundamentals. Chapter 4 is about OSI and even TCP, pareho ra na sila nga layer, no? Mao ra ni siya ang naka-parallel nga layer sa ato ang OSI nga model and even sa TCP nga model. I hope okay pa mo, pwede mo mag-chat ha. So these are the objectives of our chapter 5. Dali ra ni siya, 23 slides lang ni siya. So at the end of this session, you will be able to explain the function of transport layer protocols and services in support to communication across data network. Maka-analyze mo sa application and operations of TCP mechanisms. Analyze the application and operation of TCP mechanism that supports reassembly and management of data loss. Last is ma-analyze ninyo ang operations of UDP to support communication between two processes on the end devices. So take note, class, nga last session, katong recorded, so I'm so happy kay daghan kayong views ang video pasabot, inyo yung gitan-aw, no? Niabot og 200 plus ka views. So pasabot, kada isa sa inyo nakatanay gid ato. Mag-ingato na lang siguro ko no para mo taas pud akong watch hour sa YouTube. Anyways, so ang focus sa atong chapter 4 is on this two transport layer nga protocol lang. No, natay ginatawag og TCP and UDP. So dinhi mo ni siya ang pinaka-core sa atong transport layer. Okay, kung si application nga layer nag-focus ta dito sa mga application protocols like HTTP, SMTP, FTP, DNS. Then hinga part, isa sa focus nato sa transport layer is on the transmission control protocol and the user datagram protocol. Okay, proceed ta. So this is the purpose of our transport layer. Gina-prepare niya ang application data. Again, gikan ni siya sa application layer, no? Gina-prepare niya atong application data for transport over the network and processes network data for use by the application. Take note, class, nga kaning naa sa upper nga layers nato. Ang ato ang data diha are ginatawag na tog application data. Katong data or message nga readable, understandable pa sa ato nga end, no? So once i-encapsulate na nato na siya into the lower layers, ang tawag ana niya nga data, network data na siya. So pasabot kana nga data, understandable na lang na siya kay network data og physical. As to the end user, dili na ta kasabot unsa na ilang ipangbuhat diha nga processes. So isa na ka purpose atong transport layer. Gina-prepare ang application data for transport. So question, giun sa pag-prepare sa transport, unsa day buhaton ni transport layer, no? Okay, another function ni transport layer is gina-move niya ang data between applications on devices. Sample, sa pikas nga end is IP phone iyang gamit. So sa destination po na IP phone po ang iyang gamit.
So nga namang mag-communicate man sila. So that is because of the transport layer sa iyang function and iyang services. Sample, nga naman nga TV, smart TV akong gamit, nadawat man sa laptop. O, ganyan ba? So nga namang ma-enable man na siya ni transport layer. Unsa day ginabuhat gina transport layer. So mo na atong topic diri no. Okay, so si transport layer naa siya ginatawag og mga aga support pud siya ginatawag og communication nga reliable. So take note nga kani nga part din nga side is a communication nga dili reliable, ha? And then ang iyang focus aning giingon niya nga reliable nga communication is on the rightmost nga portion. So kung moingon kag supports reliable communication, pasabot mao ni ang mga properties nga timan-an ni transport layer the moment nga naay moabot nga message sa iyaha nga level. Dapat reliable ang connection, dapat na acknowledgement sa data, dapat ma-resend niya ang lost nga mga data, and dapat ma-deliver niya ang data in an order nga manner. Okay, this is mao ni siya nga feature no ni transport layer ang ginatawag nato ga-support sa reliable nga communication. Kaning dinhi nga part kani siya nga mga activities ang dili reliable. Makaingon ka nga dili reliable because pas siya, low ang overhead, and walay requirement sa dili na nimo required ang acknowledgement, and dili na pod i-resend ang lost data o dili niya i-deliver ang data as it arrives. Okay? So example ani nga mga activities no, mahibal-an ninyo nga oy. By the way, ako na lang i-introduce daan. Kaning diri nga part, ang gamit ani ni transport nga layer nga protocol is UDP. Okay? While kaning sa pikas nga part, mo ni siya ang ginatawag na tog TCP. Why isa na mo sulod. Okay. Okay, so mo ni kalahian sa duha ka katong protocol nga gi-mention nato sa first sa objective nga part no, natay ginatawag og UDP nga protocol or UDP nga communication, and we also have TCP nga communication. Examples of activities nga ato ang gina-activate nga UDP ang gamit ni transport layer or nga network is the IP telephone. So the moment nga nag-dial kag number no, yan itubag sa pikas nga end, and then kalit lang na wala ang signal, wala na siya yung notification nga moingon siya nga, oy, the number you have blah blah, wala na ing ana nga mga acknowledge nga mga feedback, no? That is because UDP ang atong gamit. Pasabot, di na niya i-resend ang lost nga data, wala na yung acknowledgement, and so on so forth. So mo na mahitabo pod kung mag-stream kag video, doc, or especially kaning live nga streaming, the moment nga mawala ang imong connection, and then mobalik siya after pila ka seconds, naanay mga frames or naanay mga portion ato sa video nga gi-stream nga dili nimo ma-capture or wala na nimo nadunggan. Nga naman, mo-proceed man siya sa kung asa na tong current nga stream nga video. So katong nangawala, bahala na ka ato kung saan nimo to pagpaminaw. Maminaw na lang kas recorded, no? So mo na siya, that is because UDP ang gamit nato ana. Another example sa UDP is kanang inyong gaming. So kabantay mo nga magdula mo og ML ba ka ha, no? So naman ay unsa ni kanang mga character nimo, makabantay ka nga ang character nimo naa din hinga part. Pero pag the next thing nga nakita nimo kay tuwa na siya din hinga part, no? Nga naman to kay naay portion, naay moment sa imuhang pagdula sa online game nga nawala ka or naglag ang imong signal. So wala nimo nakitaan nga kani nga character nimo ni agi na day dinhi hangtod niabot didto. So nakita na lang nimo, oy, tuwa na akong character didto. Or tuwa na ang isa ka tao didto. Kay nawala ang signal ato. That's UDP nga communication. So when we say TCP nga communication, examples ana are SMTP nga protocols o HTTP nga protocol. So dapat ang gamito ni transport layer ana is TCP nga protocol. Okay, so mao po ni siya ang ilahang headers nganong si UDP di naman niya i-resend wa na acknowledgement. That is because ing ani ra kagamay ang iyahang bytes nga ginagamit. Okay? Ang iyaha lang info nga ibutang sa imuhang data diha is R, source and destination ports. Unsa kataason niya ang data itself unya checksum. Ana lang mo nang ingana lang pod siya. Matingana lang ka, uy, nawa magkalit ang signal.
UDP to siya. But the moment nga moingon siya, na siya moingon nga request, timeout, cannot connect to the server, that's TCP nga segment ang gigamit, no? This is a total of 20 bytes. And then daghan nga information ang i-attach niya sa imong data, sa imong application data to enable the reliable nga communication. Okay pa to guys? Fast? Yes, ma'am. Pas ra. Yes, ma'am. Or okay pa ta? Yes, ma'am. Okay. So, mana ni siya ang buhaton ni transport layer to, guys. Take note nga sa application nga part sa last session, ato lang gina-define lang ni application protocol dito or ni application layer dito kung unsa ang services or unsa equivalent nga application protocol ang imong gamiton kung mag-email ka or kung access ka HTML page or kung mag-chat ka. So, ang ginabutang ni application layer, kung email siya, mo specify lang siya o POP. Right? Kung HTML page ka, kung mag-access ka na, mo specify lang siya HTTP. Kung mag-chat ka, mo specify lang siya IM nga mga protocols for the application layer. No? Now, kung i-encapsulate na nato siya, ang application data into a segment, no? Ang PDU sa atong transport kay segment man. Pag i-encapsulate na nato siya sa transport or meaning ipasa na nato ang data sa application layer padulong kay transport layer, dapat si transport layer makabalo siya unsay equivalent ani nga port number. Okay? Okay, class, port number. Another day. So, aside sa UDP and TCP, isa sa i-facilitate ni transport layer are the port numbers. Another term for the port numbers are well-known addresses. Okay? Nakabalo na daan na inyong network devices nga, oy, mao ni siya ang network, a well-known address, aning POP, aning HTTP, o kaning IM. Okay, so for instance, email man ang gigamit nimo sa application. So sa transport, ang i-attach niya is 110. Mao ni siya ang designated or default nga well-known address ni POP3. Another, HTTP ang gamit nimo sa application. Si transport layer dapat makuha niya ang equivalent nga HTTP well-known address, which is 80. So basi mga tanong, ma'am, default na sila. Yes, these are the default port addresses kaning tulo nga examples lang nato, no? Take note nyo, gipa assignment ta pa mo, no? Aside aning nga tulo, aside datong gidiscuss nato sa klase, unsa pay other nga mga application protocols. So, kadto sila nga mga application protocols, napo to sila equivalent nga mga port addresses nga maoy i-facilitate sa atong transport layer. I hope nakuha nato na. Okay. So, skip ko na ni ha. So, as to the port numbers, kung tanaw na to, kaning 0 padulong sa 1023, mo ni sila ang group or range sa atong ginatawag og well-known port addresses. So, ang atong nahibalaan pa lang, atong i-discuss pa lang kay DNS, HTTP, HTTPS, FTP, SMTP, POP, but there are other port numbers nga nag-exist nga ginatawag na to well-known. Okay? So, again, when we say well-known nga mga port address, these are reserved addresses for services and applications. So, daghan pa kayo wala na gamit, no? Pero ang atong mga internet working devices, kaila sila nga, kinsa na sila. We also have registered nga mga port numbers, mo ni siya ang gigamit sa IANA to a requesting entity to use with a specific processes or application. Sample, ikaw as developer, no, network developer, na kayo nabuhat nga bag-o nga application protocol. So, pwede ka mag-request og ports dinhi sa kaninga range. We also have dynamic and private ports kaning 49,000 to 65,000. Mo ni siya ang dynamically gina-assign sa atong operating system sa atong mga end devices. Like sa imong PC, nanay kaugalingon nga port number, sa imong cellphone nanay kaugalingon nga port number. Or another term, aning port numbers, kung programming atong hisgutan mo, na ni sila tong socket, no? Nga ginagamit ninyo para lang ma-enable ang communication sa katong mga software systems or information systems nga gibuhat ninyo. So, pasabot, i-specify nimo ni dito nga mga socket.
kani. Kung HTTP imo kung gamiton nimo sa programming ang HTTP mo specify ka dito 8080. I don't know kung naka-programming na ba mo. Nana mo sa higher level nga programming? Humana mo sa C? Hi Basic guys. pa, ma'am. Basic pa, ma'am. Basic pa nga ron. So apa mo Oo. niabot og HTML, PHP programming? Wala Wala pa. pa. Hello world pa taon, ma'am. Ha? Unsa Jomar? Hello world pa taon. Oh, hello world. Yeah, sunod moabot na mo ani especially kung client server na nga programming inyong i-facilitate. Makita ninyo dito nga oy gigamit ang 80 80 nga port. That is for HTML Ma'am, di ba nga. na nasa ITE10? ITE10. Yeah, naa siya, no? Tong HTML? Yeah. So kanan siya pag namo sa high level nga programming magamit ni sila nga mga especially kung client server ang hisgutan na programming. Okay? Sige, pero dili tanan no magamit ninyo kasagara kadto lang HTTP. Okay, so mao pa ni ang uban nga mga port numbers no. Kung transport layer atong hisgutan no for TCP and UDP lang no. Natay ayan FTP, SSH, SMTP, POP, and so on so forth. But daghan pa kaayo. I don't know kung naka-search mo tarong 5 man to ang ihatag ninyo no. Pero naapoy uban answers dito nga murag nakita na ko nga di gyud ni mao. Pero okay na lang. At least karon makabalo na mga ay mao din ni ang gimin ni ma'am nga mga well-known address. Basta tanan nga mga application protocols nato guys, na siya equivalent nga port numbers sa transport layer nga part. Kay mao na ang i-facilitate ni transport layer. I-add niya ang equivalent nga port number sa activities nga imuhang i-facilitate over the network. Okay. So unsa na ni siya? So ginaing-ani ni transport layer ang ato ang data class. So gikan diri sa application layer data, pag-abot ana kay transport layer, iyan ang gina-divide into pieces and then mo add siya header for delivery. Okay? So pasabot, example, ang isa ka data pwede niya ihati into 3 pieces. O yan, 3 pieces for this UDP nga connection, pwede po 3 pieces for TCP nga connection. So pag UDP, ang iya lang itiman-an diha is dapat makabalo siya sa source and destination. Pero TCP, daghan nga information kay dapat, again, reliable ang TCP nga connection. Okay, so pag-abutan na, okay, before. Sige, mao ni ang segment nga ibutang niya sa, i-add niya sa TCP nga connection, daghan kayo, no? Pag UDP, gamay ra. So, ingani na dayon kung mag-send na or mag-request na. So we have client 1, we also have client 2, and these clients are requesting to a server. So mo ni siya atong server. Karon si client 1, ang iyang gusto nga request is HTTP. So ang buhaton ni transport layer, i-attach niya ang source port ni client 1 and asa padulong nga port. HTTP man, so 80. Pasabot, kani siya, ang address ani nga server is 80. Okay? Assume lang nato nga daghan na siya server diha. Na siya port HTTP for 80, SMTP 25. So mo ni ang request ni client 1. Now kung nakita na ni server ang kailangan ni client 1, automatically mo respond siya para mo appear sa screen ni client 1. So ang buhaton na po ni transport layer, mag-specify na po siya source port. So karon kung mo respond na siya ang source mahimo nang si server, and then ang destination kadto nang si client 1. Ingana lang ang buhaton ni transport layer. Dapat makabalo lang gid siya sa port numbers sa source ug destination depending on the application request. Kung HTTP ba to, FTP ba to, or so on so forth. So si client 2 din niya, another example, nag-request siya email nga service. So ang ibutang ni transport layer as source port is the PC nga port, and then destination nga port is 25. Kay, by default, 25 ang port number ni SMTP. Kung ma-respond na si server, again, mahimo na pong siya ang port, 25. Ang destination is katong nag-request kaina nga kanina client. I hope klaro na siya nga example. Okay, let's proceed to the TCP nga connection. So take note nga si TCP nga
protocol ni transport layer, kailangan reliable iyang connection. So with that case, nagagamit siya ginatawag og three-way handshake. So ang three-way handshake, no, ingani lang iyang proseso. Kung ikaw ang mo send kag identification number, ma-receive to niya ni B, pag ma-receive niya, mo send siya acknowledgement nga nadawat niya ang FIN, tama ba ko? Mo send siya acknowledgement nga okay, pwede ka mo send og number. Tama ba ko? O yeah, basta ingani ka kuti ang proseso ni TCP nga protocol, no? The reason nga nung reliable kaayo ang atong connection o reason nga nung maabot sa destination ang ato ang gi-request. Okay, pag wala na connection, wala na establishment of connection, mao na din siya ang symbol for termination kung wala na kay isend-send. Okay? Another function sa atong TCP is, again, ingani no, iyahaman tong i-divide into different segments, right? And na chances nga moabot siya sa atong destination in different order. So sample, natay segment 1 to 6. Na chances nga pag-abot ana sa destination, nagkatibulaag, naguna ang 6, naulahi ang 3, naguna ang 4, naulahi ang 4, naguna ang 5. Ngano man ingana man na siya, ma'am? Because kani nga mga segment posible mag-agi sa different nga pathway, no? Sample lang, pag-ana niya din ni oy, mas best man din nga part. Mas best man sa taas nga route kaysa sa ubos, no? So dito sila moagi, depende kung asa tong pinaka-best para sa ilaha. So again, na chances nga different ang order niya pag-abot sa destination. So si TCP nga session nato sa atong transport layer na siya function para mabalik niya sa original nga order ang imuhang segments. So kani siya. Okay, ibalik lang niya into one, sabasa ibalik lang niya sa tama nga order. Isa na ka function ni TCP nato nga protocol sa transport layer. While si UDP pod, skip ko na. Si UDP, gani pa. Si UDP pod, okay, sa TCP man nino. Si TCP na chances nga ingani siya. Na chances nga mawala ang isa ka segment. So with that case, mobalik siya atong dimension na to gaina nga kani. Three-way handshake. Para lang ma-send ang nawala nga segment or nawala nga data. Pero si UDP, wala na sa iya ha. Ngano gani? Because si UDP low ang iyang overhead, does not establish connection before sending. So pasabot, kung naay data nga pwede isend lang niya na nang isend without knowing kung kinsay mo dawat ana. Mo na siya ang feature ni UDP nato nga protocol, no? So another sample. Again, si UDP i-divide gihapon niya siya ang iyang data nga for transmission no, into a datagrams. Sample, na siya 6 ka datagrams dinhi, 6 ka segments, and na chances nga walay niabot. Ang isa ka datagram dito wala niabot. So ang buhaton ni UDP ana, wala na siya pakialam ana. Dili na niya kailangan nga pangitaon tong segment kay nawala na. Dili na niya i-resend ang data nga nawala. So manay kalahian ni TCP ug ni UDP. Mo ni ang usually gakahitabo kung manawag ka, nga kalit lang mo putol, nga wa ka kabalungan na nawa naman to. So that's UDP nga activity. Okay? Okay, same na ni siya. Pareho na nagay nga example. So that ends the chapter 4, right? Okay pa mo, class? Okay pa ta? Questions? Paspas ra? Ay. Hi! Wa na sila. Nawa man siguro akong connection. Okay naman, pero medyo kan lang, libog. Sabtunon pa. Yeah, Kailangan libog gud ni. Libog jud bitaw ni siya. Ang network. Okay, kuan lang na to ha. Ang say relevance sa application and transport layer, i-recap lang na do gamay. Last session mao ni atong discussion sa application, right? Kani nga part mao ni ang buhatan ni application. Kung mao ni mong data, i-attach lang niya ang specific application protocol nga gamiton based sa imong activity. Sample, nag-activate kag facebook.com. So HTTP ang i-attach.
as source, ang destination HTTP pod. So again, ang tawag sa atong PDU sa application layer is data. Pag imo na siyang i-encapsulate into segment, ang buhaton ni transport diha, dapat makabalo siya unsa to ang specific nga port addresses sa application protocols nga gigamit nimo while online ka. Ana lang. So HTTP, we have 80, FTP 21, ang source, katong imuhang requesting client. Okay? So next dayon nga session, next nga topic nato will focus on this network layer para ang segment mahimong packet trabaho na po to ni network layer. But then nanatay partial nga discussion ani katong atong IP og subnetting mo na to siya ang i-facilitate sa atong network layer. Okay, hapit na nato na human ang OSI ug TCP. So daghan pa napay data link og physical. So ayan. Yeah, mao na siya. Questions, guys? Clarifications? Wala? I-paste na akong attendance ha. Ay may na lang, makabalo raman ko dito sa inyong mga kuan. Dinhi man ninyo ipangsulat inyong mga impressions. Kaya di man mo magtingog. Isay gusto mo tingog? Wala na? Wala na guys. Oy, salamat sa 37 million people in the room. Recap na lang nako ang discuss, ma'am. Sige, John. So, na ang attendance. Ako ra po i-paste dito sa Facebook chat, no? Yeah. So, kung wala na questions, again, ang inyong assignment is kailangan po mo function na ni, no? Bahala mo unsa nga, unsa ninyo pag-illustrate. Bahala mo tulo ka routers inyong gigamit or duha lang ka switch inyong gigamit niya. Routers tanan walay problema as long as tama ang labeling. And next nato ang assignment ninyo dapat kung mo send ko sa PZ0 dinhi, successful na siya, no? Successful na siya dinhi sa ihang comment. Okay na? Klaro ta na? Klaro ta na? When submission, ma'am. Yeah, LMS lang gihapon na to i-submit mo. Creator ako og submission. And then, paano to? Di ba mag-quiz na ta karon nga week? Yeah. Next meeting, mag-expect na mag-quiz ha? From chapter, nag-quiz na ba to? Wala pa? Nag-quiz, ma'am. Nag-quiz na ta? Taman sa chapter 3, right? Oo. Nag-quiz na data. Dabe, tao na to. Yeah, mag-quiz na po ta. Murag taas-taas pa kay tag-coverage sa kuan sa midterm kay dapat data mag-departmental with the other sections. So napatay isa, duha, tulo, upat, 5 ka chapters. Daghana oy. Sige lang ato ra ning ikuan. Kano sa midterm exam, ma'am? Kuan. 3rd week yata. Sa April? Mm. Okay, ma'am. Thank you. Yeah, so unsa pa? Pwede 1 week ang deadline, ma'am. Sige, walay problema. Pwede pa mo makasubmit by the way sa katong nangalimtan ninyong submit ha. Pagitaan naman ako nga late mo. Mag-submit lang mo para di mo ma-zero sa activity or sa assignments. Yeah, so kung wala na questions, salamat sa yes, online ra atong midterm exam. Lisod pod mag face-to-face ta. Di ba rush? Pwede ra pod rush para magkita ay ta. Yeah, so kung wala na pangutana, na to. Salamat kayo. Pwede na mo mag-leave. And attendance na lang ko magbasa sa inyong comments. Salamat! Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.